tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Paghimayan ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Paghimayan ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ikaw sa mga babae na tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Maghimayan ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ikaw sa mga babae na tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan, ug ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ikaw sa mga babae na tanan, ug ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan, ug ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan, ug ulahan ang bunga sa tiyan mo Santa nga si Maria, Jesus. Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaang kanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ako kami makasasala, araw sa oras among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, may katapusan. Amen. O Jesus ko, Sa sa iyo iyo kami sa among mga sala, basta kami sa kalayo sa impyerno. Dapat anak ka na dito sa langit, na pinapatumat lahat ng ayo sa iyo, palukoy. Ikalimang misteryo sa Himaya. Ang mamaya ang pagpurong sa mahal nga Birhen. Ang mahanamo na kasulangit. Pagkaigon ang imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ingharian matuman. Ikapotin sa yuta. May Kailangan mo sa makakatawa, ihatag ka na ako karong adlaw, pasaylo ka kami sa mga sala. Panginoon nga nagpapasaylo kami sa nagpasala ka na mo. Pagdili mo kami ipugyan sa mga palay, Ginoo, basta kami sa katahan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo. Ulahan ka sa mabay nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, siyan po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo. Ulahan ka sa mabay nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, siyan po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo. Ulahan ka sa mabay nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, siyan po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo. Ulahan ka sa mabay nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, Siyan po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaang kanimo. Ulahan ka sa mabay nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga
Ginoo mananga kanimo. Ulahan asa mabay ka tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya po kami kasasala, ngayon sa oras sa among kamatayon. Amen. Mapimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Ulahan ka sa mabay ka tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya po kami kasasala, ngayon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Ulahan ka sa mabay ka tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya po kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Ulahan ka sa mabay ka tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yan po kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mananga kanimo. Ulahan ka sa mabay ka tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yan po kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya sa mahamot sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinagag, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwas kami sa kalayo sa impyerno. Udaran ang nalalap mo sa langit. Ilabi na yung katunang kinahanglan ng beses sa imong Kaluoy, Maya na rin ang kinahan sa kaluoy. naguyunyut ng tampis, Ikaw ang nalawan ako. Magimaya ka sa panunawag kagingaling. Magimaya ng ibanan. Kumpaw kami na tagtulo ni Ulog na panahon. Naano ang alampo. Ilihig ang hamon ng mata mo na loy-loy. Oo sa ipagkita ka na ng iyong mga tao. Ay maamok, ay manuyon, ay manapit na Birhen Maria. Iampo mo kami Santa Ina sa Diyos. aron mahimo kami tapos tapos sa sa pagsaad ating ng amon sa Kristo. Ang kita o Diyos at ang anak na bugto, nakadamat na lang ka na mo, sagot ko sa tante sa tunay sinabuhi. Pinagi sa iyong ginabuhi, kamatayo ng pagkabanaw. Nangamuyo kami ay tubot na mo unta. Ang pinaagi sa pagpulandong, ining mga misteryo sa Santo Suyamot nga Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, maawat na mo ang mga nila. Kumadangat punta na mo ang inasahan tungkol sa mga sa Kristo nga ang Kristo mo. Amen. Sa ngalan sa mahal sa anak at sa Espiritu Santo. Amen. Hello. Mayong bunta, mga intensyon sulod sa Dos Santos nga misa. Pamisa pasalamat sa mayong panglawas ni Analisa Anyabisa o sa tanang pamilya. Pamisa pasalamat sa tanang grasya sa matag adlaw nga gihatag sa Ginoo. O pamisa alang sa mga kalagunilan ni Novelito, Dolores, Jose,
Livinia, Perla, Jose Jr., Erlinda, Ira, Hero, Rosmero, Gary, Oliver, Virginia, Ninita, Chululu, Maria, Three Angel in Heaven, Candelaria, Abe, Jolia, Iluminado, Rosaria, Damaso, Garito, Siling, Flora, Naping, Felotio, Dardo, Didang, Awing, Diway, Freddy, Belina, Shiano, Michelle, Bondoy, Esti, Titay, Tabet, Didang, Lito, Pin, Jesus, Remedios, Marcos Sr. o sa tanang kalag nga nagkalimtan ang nagpamisa, Caballero, Anyabisa family. For the eternal repose of the soul of Alicia Gonzaga Alibanga, offered by MDC retirees. Thanksgiving Mass for the gift of life. For the 11th birthday of Dan Jico Mabida from Mabida family. Bisa pasalamat sa grasyang nadawat sa mayong panglawas o sa birthday ni Dominina Kabatuan, Emelda Waldina, Gisela Limbania. Pamisa sa mangkalag ni Conching Maniaca, Perfecto Pardelio, Pastora Pardelio, Lucia Pardelio, Virginia Pardelio, Bonifacio Pardelio, Pampilo Pardelio, Rogelio Pardelio, Carmelita Pardelio, Jesus Pardelio, Mario Pardelio, Alfredo Pardelio, Basilisa Pardelio, Miguel Pardelio, Anselmo Pardelio, Benito Cabarnes, Miraflor Cabatuan, Gerardo Cabatuan, Jerome Cabatuan, ang nagpamisa Pardelio family. Misa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, o sa mahal nga Birhen Maria, o alang sa kalag ni Juliano, Padoy, Itas, Policarpo, Marciana, Chodorpo, Licia, Daddy, Lito, Fredo, Marta, Felisa, Marshall, Ote, Ise, Pasio, Adriano, Bertoldo, Oming, Consor, Henson, Chopilo, o sa tanang kalag sa purgatorio. Bisa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat, ug ang maayong panglawas, kalinaw sa pagpuyo, permanenteng trabaho sa akong bana. Ang naghalat, Krista and family. Pasalamat sa mga santos o grasya nga nadawat, ang naghalat, Haileen Rosada. Pamisa alang sa kalag ni Claudia Rosada, ang naghalat, Haileen Rosada. Pamisa alang sa magkalag nila ni Valentin Cañedo, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tamosa, Leon Cañedo, Romana Abad, Eduardo Cañedo, Vicenta Hambre, Hilario Manuba, Glody Caneti, Dionisio Cañedo, Glody Cañedo, Fernando Hertes, Janet Hertes, Salvador Hertes, Diomedes Manuba, Heidelisa Abad, Noel Abad, Teresa Sahot, o sa tanang kalag na mahikalimtan. For the healing and fast recovery of, and for her special intentions and petitions, Ira Patres Pangan. Pamisa para sa kalag ni Hernando Henry Montoya, Presi Roboto Pangan, Conchitina Montoya, o sa tanang kalag sa purgatorio. Paghalad sa mga kalag ni Cecilia Gabon, Simon Gabon, Gregoria, Andres, Ruben, Moises, Apolonia, Elominada, Jose Senior and Junior, Jesus, o sa tanang kalag na wala na ilang handog.
Pamisa sa Kalag alang kang Anatolio Sheras, Florencia Sheras, Rosa Sheras. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat o Souls of Angel o sa kalag ni Candelaria Kabatuan o sa kalag ni Dolores Anyabisa, Alejandro Kabatuan, Evelia Anyabisa, Nobilito Anyabisa, Perla Ira, Erlinda Cabiso, Jose Datiba Anyabisa, Candida Helomano, Joe, Bosyong Safra o sa tanang kalag. Pamisa para sa kalag ni Sofia Inad, Isayas Imbino, Santos Pili, Jusdada, Lilia Lianto, Chiding Piñas Kusa, Elena Porosvilio, o sa tanang mga kalag from Pamor family. Pamisa para sa kalag ni Florencio, Narcisa, Mateo, Manuela, Seriaco, Felisa, Teresita, Leopoldo, Carlos, Lucia, Paulina, Gerarda, Ariel, Kurt Alfie, Agustin, Delphine, Maria Asteria. Thanksgiving Mass. God our Father of all mankind and Holy Trinity, for the gift of life, all blessings receive, protection and deliverance, and for all souls in purgatory, offered by Gloria Silion. Misa pasalamat sa mayong panglawas o sa tanang grasya nga nadawat. Thanksgiving to Blessed Trinity for all blessings and good health, and for the souls of Jomel and all souls in purgatory, offered by Pahatis family.
Sa ngalan sa Ama, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maana ang kaninyo. Uban sa mga intensyon nga ito nang ibasa kaniha at ikuwi usap na tatsa-tatsa sa mga intensyon ng Ginoo na sayon ng ating kasikasi na puno sa mga pag-ampo para sa ating pamilya, para sa ating nasod, para kitang tanan, matagaan sa ating mga paninahamulang ng Diyos. Mga igsoon, or kita may mong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa, may ikakasaylo at sa atong mga pinagkaon. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagamong sa tanan ug pasayon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Saya mga tao, hindi sayo
O Ginoo, bantay ang imong balay sa walay dunong imong gugma. Likuna kanunay ang sa imong panalipod, kami nga nagasalig lamang sa among paglaom sa kaloy sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, gabuhi ug kariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa, ikan sa masahol ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos na pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat na trabaho, sama sa uliko nga nangandoy nga mosilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang sugol, ipahatag ako sa mga bulan sa kalaro. Ang mata gabi naghatag kanako kaguol. Kung mohigda ako aron matulog, mag-aginod ang takla. Maglimbag-limbag ako tibuok gabi ug pangandoy sa kaadlaw. Nanglabay akong mga adlaw nga walay paglaom. Mas tuling pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipan. Ang pulong sa Ginoo.
ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Wala ako katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Sanglit, gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa Ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman sa akong buluhaton, makapaabot unta ako sa gantihan. Apan, sanglit nagbuhat man ako niining ingon nga katungdanan ko. Nagpasabot ini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko ang pribilehiyo sa pagwali sa amay balita. Sa walay pagbayad niini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita sa walay pagpabayad niini. Sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod alang paglago alang sa Ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisang kinsa. Apan, nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing dakan. Diha sa mga kuyang sa pagtuo, nahimo akong kuyang sama kanila aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang pagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Ang pulong sa Ginoo. Sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Marco. Gikan sa sinagoga, niadto sila sa Pinoy-anan ni Simon o ni Andres. O kuyog nila si Santiago o si Juan. Niningigayuna, ang ugang ng babae ni Simon pinilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayon ni Jesus dito, isugidlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha, iwasan sa ilanat ang masakiton ug unya, misilbi siya kanila. Sa pagsalok na sa adlaw, idala sa mga tao ngadto kang Jesus ang tanang mga masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod dito magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo na Jesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit. Ug unya iyang ipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailangan sila kaniya. Kadlaw nagpagani, libangon na si Jesus o nilakaw.
Migawas niya sa lungsod ug niadto sa kadapit nga awaaw aron ug nag-ampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakita nila siya, mingon sila, ang tanang nangita kanimo. Apan mitubag sa Jesus, mangadto kita sa kasikbit ng mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuri sa Jesus sa tibok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga o ipagula niya ang mga yawa gikan sa mga hiyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ako nasayod nga itagali pa sa mga atong simbahan. Pinigulit na ako na atay matapunan, malipay kita mulit sa balay. Tinuod, no? Kaya makaimuntang wala mausik ang akong pag-adto, pagpaminaw sa ulo sa iyo. O ganinaw tunta sa atong kada Domingo kapag simba nila, kamo sa inyong makasing-kasing na ayun mo'y mabitbit, no? Madala, aron inyo pong hinay-hinay, hinibok simana, yung mabuian, na mabuian kitang tanan, nga makadumog sa mga maayong pulong sa Ginoo sa Santos na Misa. Karon adlaw nindot kayo ang tulo ka butang nga nausab na pwede na makatunan, no? Ato sa i-English, kanya ato i-Bisaya. Ang una, no, atong makatunan diha sa ehemplo ni Jesus karon, no? Atong nadunggan nga busy kayo siya, daghang kaayo siya mga tuluhaton, pero bigahin siya og oras para sa pag-ampo. So una, prayer. Ang ikaduha, doing our mission. So prayer, mission, o ang ikatulo, service. Nga naman, ang kaimportante ang prayer. No? Kay ang kinabuhi sa tao kung wala na pag-ampo, wala na direksyon na klaro, kaya wala naman ka paminaw kung sa'y plano sa mga tanan. I'm sure nakasuhay mo ani nga usahay ang imong adlaw makibog sa imong unahon pagtrabaho. Napakay labhanan, napakay bata, kinahanglan imong pakanon, napakay utohonon, napakay kamu ay gilingon, no? Yung magunaw na pakan, naapakoy pakanon, magluto pa ko. Wala kakibog sa akin akong unahon, no? Ni kagabi itingali, nakalaghanan ka ninyo, labi na ang mga nanay, apoy na kayo. Tungkol sa mga bibuhan, timong adlaw. Tinuod ba? Kung galing yung usahay, ang inyong kaugaling magpakalimtan. O sabihin na hitabok baya kang Jesus. Tungkol sa kadaghan sa mga tao nga gustong maduol kaniya, gustong makasinati sa iyang pag-ayo sa mga lunay sakit. Hala, naduol, wala na oras sila. Katong nadunggan kanina sa ikaw sa Jesus, wala na oras, wala na sa pagkaon. Pero di na ko'y kalimtan. Di sa Ebanghelyo karon, ang sa gibuhat ni Jesus sa sa punta, ni adto siya sa lugar na awaaw kay aron mag-ampo. Importante kaayo ang pag-ampo. Yan indot kayo, no, for practical na purposes nato karon. Naigitudlo si Pope Francis nato. Kinsa man ang atong tagaan sa atong padulngan sa atong mga pag-ampo. Para kang kinsa man ang atong mga pag-ampo. Inusahin automatic kayong ako ang kaugalingon dayon, tinuod. So kayo ito doon, muna, sige po, itang mga check-up, kalaganan para sa ato o sa atong pamilyara. Okay? Pero naay gisulti si Pope Francis, gamito nato ang atong kamot nga mahimong pahinumdum ka nato. Pila ka buok tudlo sa kamot? 5. Ug niya pa, si Pope Francis, kung mag-ampo ganito nuta, ayaw kalimtin ni siya. Kinsa man ni siya, kinikuno ang tudlok na duol kay sa kasing-kasing. Diba? So, kinsa man ang mga duol kay sa kasing-kasing. So, tinuod ang atong mga hibigugma. Imong igsoon, imong papa, imong mama, imong mga anak, so tanang mga nananglan sa pag-ampo. Okay? Those who are close to your heart, pray for them.
Imingaling sa Kristan, what about my crush father? Uy, kahapon, ato mo na yung kanyang birthday, puro crush ako nadunggan eh. No? Kapil mo ang crush, no? Ipasino niya, magkadayon mo. Okay? So basta ang mata ng suot sa kasing-kasing, iapil sa pag-ampo. Pag-ampo ba mo sa inyong mga ginikanan? Naunta, tagaan si Papa, si Mama, o mailawas, no? Tagaan pa ang katong grasya. Okay? So, those who are close to us, ang atong sa mani. Singala ng tuloan, basta mo na. Kumagko. Unya, ayaw ko kalimti ang kini. Sa mani siya. Okay? Ayaw kalimti ang mga tao mo mo'y naghatag o direksyon sa atong kinabuhi. Kinsa man, kung kita mga anak, ang inyong mga ginikanan o naghatag o direksyon. Dinhi sa atong pagsimba, ang ihapin ko rin yung pag-ampo ang mga pari na unta mabuutan. Tinoon? Oo, tinoon. Naunta ang mga pari kanunay, na maminaw sa Ginoo kayo ilang kung isulti sa mga tao, mga pulong dahil sa Ginoo. So those who are leading us in our life, we should pray for them. Anya ang ikatulo, noon ko nung kinatasan, the middle finger, atong iangkusap ang atong mga nangulo sa atong nasod, sa atong lungsod. Kaya ron, unta giyahan po sila sa Ginoo. Naunta, hindi sila makurakot, naunta sila magdalagan sa kanang mga tao ilang isaaran. Mo'y tuyok niya na. Kunya ang ika-upat, manatane, kini siya kuno, mauning pinaka-weakest finger sa atong kudlo. Diba? Tinuod mo? Alam mo? Okay? Kini. Ring finger. Kinsa may kinanglan na itong iampo, ang mga tao na maluyahon, ang mga masakiton, ang mga dinaog-daog, ang mga walang taga-bilin sa kalibutan. O ang last, kinsa man iampo nato ang akong kaugalingon. Okay? Tagsa-tagsa ka nato. Nag-iwit na iulahin na unta ang atong pag-ampo sa tagsa-tagsa. Pilit-balik kay kalaghanan sa atong mga pag-ampo ang atong kaugalingon ng maguna. Ginoo unta nga makadaog ko sa luto, bisan ko palit-palit. Ba't naman, no? Ginoo unta para nako. Pero unahon ang uban, kunya ang kaugalingon. So pag-ampo, mag-ampo ka kanunay, ayaw kalimti, gamita ang imong mga 5 katudlo para mahimuluman insay kinanglang iampo. Ang ikaduha nga itong pagtulunan mga magbibawan, na kita unta bubuhat sa misyon. Sa Jesus, miningon kay siya. No? Mingon siya, no? Nag-ampo siya dito, ipangita siya ni San Pedro, ni San Juan. Kunya, pagkakita, hinan niya si Jesus, nang dagang kayong taong nangita kanimo. Sa isulti ni Jesus, pero tayo sa muadto usab ako sa ubang mga lugar kay kini mao'y misyon nga gihatag kanako. Unsay pasabot nga kada usa kanato dunay misyon nga kinahanglan pagabuhaton. Okay? Naatay i-accomplish nga mission ri sa kalibutan mo pag-aigman nila. Duha ka importante nga butang atong taga-discover sa atong kinabuhi. Nganong nataw ako unsay akong misyon diri sa kalibutan. Kunya ang misyon diha sa tagsa-tagsa kanang mag-usab-usab. Kung bata pa ka ang imong misyon unsa man, maminaw sa imong mga ginikanan. Motuman sa mga isugo sa imong mga ginikanan. Mo na misyon ninyo. No, mga bata, mangugi, mutabang, musuporta sa kinabuhi. Ini kaulitaw ninyo na may misyon kay mamuyab. Sakto? Kadili, padali, magparit ko na sila. Nanay misyon kay tinarong sa pag-eskwela. Ini maminyo na anak ko kay misyon isip amahan, isip inahan. O na misyon nila. Kunya father ko, nakuman ako. Amahan, inahan ko. Ako nag-ipa-eskwela akong mga anak. Kung saan nabi akong misyon, nabiyay ingon ni Pope Francis, ang imong misyon, ang imong kinabuhi, mas ihalat na imong nato sa Ginoo. Take time to offer your time, your treasures to God, because you have accomplished your mission for your brothers and your family. Mao ka na mission na tagsa-tagsa ang kakanato at kung tumanon. Kung ikaw inahan, buhat ang mission pagkapuutang inahan.
Kung ikaw anak, buhata ang imong misyon na mahimong buutang mga anak. Ang ikaupat ay katulad dahil namin nga atong makatunan ang ehemplo sa ugangan ni San Pedro. Kung sa may ang gibuhat. So, giayo siya, no? Pagduang ni Jesus ilang balay, katong ugangan niya, gihilantan. Kung sa gibuhat ni Jesus, iyang gihikap, iyang gipatindog, o iyang gipalakaw. Simbolo nga, mamaayo na ka. Kung niya tinultanay, tungod sa gahom ni Jesus, iyan imo, na naayo siya, nawala niyang bilana, iwasan dahil siya si bilana, pero hinumduman na ito si gisultin San Marcos, o mingon si San Marcos, o misilbi siya kanila. Kung sa'yo akong pagtulunan nga mabuha na itong makatunan, ang Ginoo baya, maayo kayo mga gibuhat sa kanato. Iyatang itagaan sa daghang grasya. So unta, kita po mo silbi isip atong tubag sa kaayo sa Ginoo. Kung ay mga tao malubuhat o maayo kaninyo, kung sa'y atong untang isuklig nila, pag-alagad o pagserbisyo sa isang katao. Kung ang nanay buhatag o balot sa anak, kung sa may buhaton unta sa anak, kung serbisyo sa pamilya. Kung tabang inipanghugas, kanang ingo naman, ayaw na diyan mo, ako naman kita kung yung mga ikapoy na ko pagkanindot. Ang taga, pindot ganahan kong maminaw niya sa inyong mga ginikan ng ingon, Father. Sus ka na akong anak na himong sa kristal pagkabuutan na. Pindot na kayo pabuhatag istatwa diya sa Montfort. No? Kaya mga santuson na kayo. Kaya nga naman, tabang na, no? Dili na mo kay dili na mo kubihan, pinagpun sa balay, makubi. O kini ang misyon na ito, tanan. Hinautunta, adlaw-adlaw ako kining mapuian. Huwag na kayo na ito kalimtan, nang kita kinahanglang mag-ampo, di na ito kalimtan na itong buhatong misyon na ito kada adlaw, pupunta, di na ito makalimtan na magkalakad sa matagusa kanato. Amen. Palihog manin. Nagatuwa ko sa Diyos nga mahal makagagamong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Jesucristo niya ang kabugtong Ginoo nato. Igipanangkot sa lalaki sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilugon, ikunsat sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, isa ka sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan, makagagamong sa tanan. Ug giganti ito, balik siya pagugong sa mga buhi ug sa mga pinatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa kapastayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Amahan nagpadala sa iyang bugtong anak aron pag-ayo kanato. Masaligod kita sa nga siya mag-ayo sa kinatibukan sa atong pagkatao, lawas ug kalag. Busa mag-ampo kita ngadto sa atong malumong Amahan, pinaagi sa iyang anak, ug moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Na ang simbahan, padayong mag-ayo sa iyang tawhanong kahulugan, pagkabahin-bahin o pagkamakasasala, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nagikan sa kabangis, kamapahitas o pagdungot sa kalibutan. Kapabarog lang ni hapon, usa ka maangayon, mahigugmaon o malinaw nga kakilingban sa Diyos. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga mga masakiton nga nataktan ni COVID-19, makabatunaw hingpit nga kaayuhan, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglabutan, o nga mapanaligdan sila, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sunugon sa Diyos, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kaduganan sa altar, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang makaangayong grasya sa Diyos,
Maghinlo kanila mamihalin na. Pag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, ipadangat namo kanimo ang among mga pangahuyo. Pinaagi sa imong anak nga miantos sa among mga kasakit. Sa maong paagi gidala kami niya ngadto sa kahimayaan. Siya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Magampo kita aron ako kag inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahong sa tanan. Alam sa pagdayo pagmaya siya nga alam usap sa kagustahan sa tibok niya sa Panginoon. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining panupino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo sa pinisila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao iuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagkakasakit ipapas niya ang among mga sala. Kung diha sa iyang pagkabanhaw ibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, iablihan niya alang kanamo ang gaghaan sa langit. Kung busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya, kung nagduyok sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay bunong nga pag-awit sa pagdayo.
mga espiritu ron pagsantos nini mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat at hinini yung tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuhan sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon ka mga tanan di kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtun. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nilipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na silang tanan nga mong gipahinungdan ni Santos na Misa, ang Alicia Alibakbang. Silang tanan nga maalamo, ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa imong kahayag. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles na San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dayon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ika kaniya, ihaka na na kanimo makagagamong gamahan, bihasa kayo sa Espiritu Santo, ang talang lumugog himaya, hangtod sa kahamturan. Karapagano kita sa mga pinanggaong mamahan at gamiton ng mga pulong, itulog ka nato sa ating mga
kanimo Ginoo nga imong ka kaming luwason sa tanang dautan, tanang katalagman. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon pakita ta na itong kanakilig sa unay, panagdait ko na. Mga igsoon, o kinis na Jesus, ang anak sa Diyos, o anak ni Maria. Siyang kordero sa Diyos na naluwag ng sumasala sa kalibutan. Ulan kita itawagan mo kaapit sa iyang bagay. After spiritual communion. Akong Jesus, nagatuwa ko na ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Igugma ko ikaw na daw sa tanan, kung ako nangandoy, sa pagkalawat kanino sa among halag. Sa milipili ko man ikaw malawat na sa paging sakramental. Marika sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Ang ko ikaw sa mag-ahiyakawagan ka na ako. Kung himpit kong iusang akong kaugalingon na nakakanino. Ayaw itugot na ako mahimulag kanino. Amen. Ang lawas ni Kristo.
O Diyos na buot ikaw, nga managambit kami sa usa ka panog sa kakalis. Itugot ka namo nga iniusad yan ni Kristo, nga magmalipayon kami sa pagkugi pagbuhat, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Imperata. Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok dining mulga sa COVID-19 virus. Kami kalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katapos o tinuyugan sa dugma o kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasulong pagagamanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita sa kasulbaran sa maong epidemya. Matagan unta na sila sa imong Diyos ng langit. Nakaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkayuusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo inaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabag sa mga Kristiyanos, Yako. San Rafael Arcangel, Yako. San Roque, Yako. San Lorenzo Luis, Yako. San Pedro Calungsod, Yako. San Luis Maria Somonfort, Yako. Beata Maria Luisa de Jesus. Yako. Pwede malingkod sa mga Diyos lang. Kanang makabutang. Kanang gusto ba nga ato ning mapatay? Hindi. Isa ko lang kamo ang gusto. Naghati ay, okay. So, akong yamin yung tabagi kung yung kampo. Okay. Manakit ko, manakit ka sa Manila, kusugod sila. Kusugod gani sila, kasi sign na naiplano dyan ang Ginoo diri. Okay? Ako ni nga project, no? Kay ato pa ning elevator o magkuha, medyo kuhan. Pero wa ba yung posible sa Ginoo, bihagi ni gusto. No? Para sa din nato, simbala diri, ang times ko niya buhon, ang design niya kahoy rapor, pero dito siya mo bagay niya ni hindi ka siya na sinaw kanyo. So, bahala ng Ginoo basta makampo lang ta. Ha? Kapag yung kampo. Unya, ang ikaduha, sunod Merkulis, dili karong Merkulis ha? Merkulis sa bad list na, di ba? February 17. Mungutan na ko ninyo kay weekday man na siya. Kung sa oras inyong gusto, okay na ninyo na kay manimbag, magbisa, magsabuntag, alas 8:30. Okay na? Okay na ninyo? Alas 8:30, buntag. Pero magbisa tayo kagabi, kaya wala ko daghan gusto manimba ini kahapon o gabi. Ang ako lang pangutana, unsang orasahan, Merkulis, karupit sa 17, Merkulis sa Badles, nga magbisa ta, okay ninyo, alas 6, makaulit na ang mga gigas sa trabaho, karon magpanan na itong ashes, no? Ang abo. Okay na ninyo, ang alas 6 sa gabi, o alas 12 sa itong gabi. Oras mo sige sa ligalyo. Okay. So, alas 6? Okay. Pero dili karong Merkulis ha? Yung mga hindi pa Merkulis sa Badles. Sa sunod na Merkulis, February 17. So, dati gawa kami sa 8:30 sa katong mga pwede mo simba, 8:30 sa buntag, kanya alas 6 sa gabi. Okay? Hanggang salamat. Palihog namin. Ang ginawa na kaninyo
bisag, ano na to ang kalinga,